O Diyos, mitindog ang iyang mga kaway, nagtatibulag. Kung sila nga nagdumot kaniya, nanagan sa iyang atumbangan. Maingon nga ang aso gipalid, mausab sila. Ingon sa talo nga milanay, atumbangan sa kalayo. Awiti ang Diyos o mga ningharian sa yuta. Apan ang matarong nagasadyaw, nagalukso sa kalipay. Atumbangan sa Diyos, naglipay sila o nagsadya. Awiti ang Diyos, awiting pagdaig sa iyang ngalan. Ang iyang ngalan, mao ang Ginoo. Lukso kamo sa kalipay, sa iyang atubangan. Awiti ang Diyos o mga gingharian sa yuta. Ang amahan sa mga iluhog, tigpanalipod sa mga balo. Mao ang Diyos diha sa iyang balang puloyanan. Ang Diyos naghatag og puloyanan sa mga biniya. Nung ipagulan niya ang mga binilanggo, dito sa kagawasan.